iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kadwa ko iti balsiga ka kayo. Tapos da maurnong. Kaya maway anak ang mapan makigarden. Nukas ka sana. Hoy! Hoy! Tatang na! Di mo ilayan mo. Nak dito wasay din siya. Hoy ka! Siyak dito. Siyak dito din siya. Sika dayta? Put mo sika? Wen, siyak day daw eh. Oh. Makita mo eh. Sika mag-advise Kas kami lang amin agrupro pa abakis. Apay mang kigtot ka ngay. Dandanik lang aron mabalsigan ta kas lalaya sakam. Ay, unay kamutan. Oh, ilisin mo dito wasay mo. Amaan no, mabalsig na kagpaisaw. Ay, una niya. Imbag ta sana nabannog ti imak anang ingato iti wasay. Sa bagay, uray mabalsig ko ta sakam. Ket saan lataman ano? Oy, sobra ka mait. Uray kino na makaslalaya dito sakak. Ay, ayos lang. At least, makatalo na klat pa. Una niya. Apay, naggapom eh. Takas kala alyang agparparang laton. Kaya naggapuak, itinaggapuak ah. Anya pa nga eh. Kay, kapanam ngay. Turungan na dagiti sakak. Sa bagay, nadaig mo akong pay. Mapan ka siguro makidalos dita ayan dalislay. Oh, makita mo? Amumot lagayam, salod-sudon pa ilaan. Jak amo. Amangan ngay no ije syudad ti papanam. Ay, sus kamot. Anya syudad ti bagbagam. Iti kastoy alangak, nay, kita man. Dapat imot ko akumpay, mapanakit din ni syudad. Sika talaga. Darasong kiti, tani, mapanta makipurdiya. Isupay paggatang tayo ti arak. Ay kitulungan na karod nagbalsigan Tap na makasurot O sige, day talaga yam. Nan, yung mga rin tawasay. Tabalsigan ka. Ay, agbalsigan ko lang kuma. Si Paway, Ay, sana! Ang mga lumatamangan ti rupak! Nga mawampay dagiti agama. Ay, amangan no nabartek manen dagijay. Nakun kay. Nabartek manen day jalakay. Ay, awapon din siyaw. Apay ayakas ta ka. Ha? Tumakdal ka man dita. Ingkag di ka, stop lumausawan ka. Napara na yan din siya, pagay. Na, kunak mano nagkuyog kayaw. Awan mo titiputan, bagay. Yan ang mga may sapay nga kagaw ko nga kasala na jay. Ay, umasidag ka man dita. Dahil sa ngamin tiyang mo malaklakayan ka. Ay, kaya't mo, tasabwagang kay tinalami sa adanom. Gureka. Makan mo no jay arinula manenti, sabwag mo kanya. Nagadungan mo. Nagkakagigusan. Wait. abanis na. Uy, agbayan-bayan ka no. Anak ka mo. Mga no, umay dito ka. Laki ka tayo. Esos, lumablabbaga ka na. Oy, saan mo ta? Ay, da kayo atwa. May kayo na. Tagmerienda kayo matan. Sakta, punta ka nun. Antay ka no. Anak ka. May kayo na. May na. Ay na. Agat arak kayo. Anya? Uy, nabangno kayo ko naman. Ay na, napalaluan nyo man ang tinaginom idirabian niya. Pasensya ka na, Leslie. Agat arak kayo talaga. Ala, umay kayo tagmerienda kayo. Sana bali, tadamot soft drinks analami sa para kada kayo. Idantan din siya. Arak ta kailang agpaisaw. Apay, hindi ka nagdigos aya. Ay, kitin ka na. Kagiddan mo na mapan ije kusina ni Leslie. Ay, da kayo atwa. Iti arasasyo dita. Awan. Umay kayo na. Kaya't yo, kasabwagan kayo itinalamis adanom. Tapno maikat ti angot yo, kat tapno mausawan kayo. Ay. May kayon wan no saan. Well, Leslie, umay kami.
Ay, intan na sandan. Agungat ni Mrs. to, babe. Ay, kaman. Malala. Inta. Wesley, Oh, apay manang marigar? kaslag da pa naggusto ni Sander ken ka. Itay pa'y ako mikita ken ka. Ha? Ang nadatang ibagbagayo manang. Ay, ure agbak-bakutak abalasang no isunto pay mo lang tagarong kanya. Kamangan mat na jay kaduana ti kayat mo. Di ka man manang. Saan atila ibagbagam? Kat no artak dagita adwa. Katno ko na damay nga adda pa nagbalbalayo. No ni Densyo ti ibagbagam manang, ay agpadadalang kanitatang nakabarta. Mabalin mat ama ilintag day taka. Kung ada nga raw, tibasit akayaw, nalaka alintagon. Ngam no dakkulan, ay narigatan. Anya? Ay, ay, nadinak kadilan dito ta ni makikiak. Ay, unay kamatan manang. Kadalan ka man ba? Ay, awusan ko ng matas na. Uday na Sander. Ada pa na gusto na ni Leslie. Hindi naman ipakita. Ada ako dito balay da. Na. Anya dayjay. Dan sana ya bawa na baboy dito ya. Ano. Sana ko na na bartay. Sajak ko mamakita. Anay ko. Asin. Ni tatang magayam dito nakaturog iti sangot iti daw ti balay. Katag! Bumangon ka didan, tamunag kayo! Tinik sa katiurok na. Pagkataglangan ni tatang. Nay. Nay, imbagman dada ka ng bagkat iti amam. Ay, jak na pukutan ti isa sangput na. Nakaturog mo't gayam ti artet nga amam nita sangwanan ti ridaw. Ngarot na. Naisik karo dah, gapukan ko na. Mala, ipaidamlat ta dita supan. Ay, unay kayon nga gama. Di kay mabay ni ti kastangar aramidin yaw. Ay, dandan ni agiddan kayo ang maparpartag. Nairan na siguro na. Kasla na usawa nak pa yan iti panangbagkat ko kanitata. Kulog na baboy itay dito balay. Na, baboy ko nam iti amam. Sanmit na. Kasla ngamin baboy iti panagurok na. Ay, kita man ti amam. Kaya't mo may akas tati pagtungtong palam to anak ka. Ay, kuha. Datayo lang haruden nga bibiyag. Kasta kayo pailaan. Ay, mala, ingka mamaturugay. Kamaudyanan na, naka-enrollak matlangan. Ay, agawid ako. Angam, nakpay gumatang gayam, di ta merkado iti sidaon dagiti agmula itong bigat. Ay, napanan nga ni Manang Maricar. Amangan no nagpariband manon. Unay mata ni Manang Maricar. Ay, jay buok nalatan tiya sa si Kasway. Hindi din siyong artak day na. Oh, apay din siya, ada ka mat dito syudad. Una, tawanak nga Roger Eli tayaw. Pilosopo ka talaga. Anya nga agpay sa tiyar aramidam ditoy. Umayak gumatang iti arak. Ay, Ha? stay ko iti maaramat iti balay ko na kuma. Kasta panunutam ti usaran nyo. Saan kat aday ta panagbartek mo lang ti amo. Kasta mo ilan ni nanang. Nauray dito kat sermonan na. Saan asirmon day pamagbagalaan. Apay, di mo kaya tagbaliw. Nanang. Anay ko. Nanang nga. Apay nga atapisin na. Ay, madi ni kuati tapisan. Noy, di siyo di mo ikantsaw kanyak day padam nga artag. Ha? Ay! Di mo ka di madlaw. Hada pa naggusto na kan ka. Angin.
Kaslay tartarayam nga min tay. Ano ni ko? Apay! Kaya't mo fighting show ba? Gusto, magsakitan. Densyaw, ada trabaho mita. Sana ka mapan makipurdiya na. Hangover. Na. Ay, Gusto nga ron. Tagsarita taman itinalapat, kabayatan ti pandangan ta. Apay ayan na. Sapay kumata saan mo atagidaksan ti ibagakin ka. Ibagayon ah. Ubing kapay. Na, Sapay kumatag panunot ka. Denggem dagiti pa magbagakan ka. Kasanaw no awa anak taon nga inam. anyat kaya tiyo asawan na. Di mo man tultuladen ni tatang mo, akanayon ngagbartel. Ha? Saan na. Denggem pa'y ti bagak. Ay, huwag gaya man niya. Ay, Una yan. di ka man nagkatawa tapod no dagiti bagbagak anak kaw. Uwing, saan ako nga katawa? Umisimaklangay. Anak ko aya, ti kayat ko may matangak met ati pa nagbalbaliw mo kabayatan asi bibiyagak pay. Awanan ni tatang mo, tatalaga natangken ti ulunan, lakayan. Ay kasla kayaw. Apay si malang ni tatang. Day kakati pagbagakan ka, pinusupo ka nga ubeng. Ay. Makamukay ti biyag mo, maudin day ti apang magbagakan ka. Uwin na nang. Ikandak iti panawan ko ngagbalbalaw. Tagay! Ay na! Nabartag ka manan! Kiko aya! Kaano ka nagbalbaliw? Nagbalbali, wag matin bagay. Ninayunag pa yan natin inumagarak. Taimbis nga inam abuti ti basay. Sa nga pulo itan abuti ti tapoy. Na! Sana day tati kayat ko asawan? Di pa naging inumoti ko na! Sana bali ang mangilumak. Bakit na lap kamay? Saan kamot apas pasakitan? I love you, bakit? Nabigsak pa lang. Narigat at talaga ang mabagbagaan tilakay akaskan ka. Mayari kay ti kayo adakkulan. Ha? Saan ka na mabalin alintigaw lakay? Unay matan, apay nakulbit ako na ya bakit? Si kamot ang niya kakikinaya. Day ka kami ka! Imala dyan anak mo kang ka! Ang sapay ko ma, tamailintag pa'y ti anak ko! Ay na, kablaawan ka anak ko! Nakalpas ka batlaangan! Una na. Kahit agyaman na kadagiti pamagbagayaw. Awanan yaman na anak! Pagrubungak mo, kas inap ti magbagbagakan ka! Ay, wait. Nitatangay. Bye-bye amon dyan, ma'am. Antay di balayan, nakaturong. Nahang-over man Ay, unay nitatangay. Di nala inyura yung tinaginom. Inton makaawid tayo. Ay, sabay may taginom kahit. Day tama na, hindi bagbagakan ka din siya. Ha? Arak man ti bagbagamot. Nanang, aginumak. Saanan akas iday. Medyo pining-pining itan. Nasaya at mait no kasta. Mala, mapanak pa di tarwar ti restaurant ta sabtek man dagiti karo ba tayo anak? Ha? Ay, kat sige ah. Sige, panawan ka pa'y anak ko. Naawang ka din siya. Naragsa ka pa naggraduar mo. Agyaman aksanter. Talaga nga mas asinso ka na. Mas asinso. Sige kami. Short course lang tintorpos ko. Imasinso ako. Naidomdoma ka nga minitan. Naimbaga tayong tuloy mo ti panagadal mo. Way, taos tati ko na ni nanang. Jak tuladan ni tatang abartek ter aramiden na. Ay, kaituan ah. Posto day takunam. Kan may isa. Narigat na mailintag taramid ni tatang mo. Talakayan. Uy na, nakulbutin ako na ni nanang. Podno day ta. Aw, saan ka ngagbalbaliw ah?
Nagbalbaliw ko na. Uy, Tilang panag-shot ko iti arak, ti medyo binaliwa. Pining-pining itan. kasta ya. Mayat ni Rata. Agad sika ngayon mo santat. Nasokdal mo, di puso ni Leslie. Saan ba? Takasanaw. Imasok mo taginaw ng timapan agaram. Naimas di pulutan tayo ita. Sige, shot! Tatang, gusto nitan. Kawitan. Kita nyo, dati ti anak ko naggraduar. Kagadua! Ito, nagwapong anak ko nila. Kagrad-graduar na nila yung anak ko. Ay, tatang. Kita nyo uray arte ka. At damot mangitakdir iti dayaw ko Tatang, nabartakan. Gusto na itan. Sigamal din siyo. Kasla saan ka nga inumat iti. Mala, agtugaw ka ta agsasat tayo man. Ha? Sige, minumaklat basit. Kaya tagawit na. Ha? Kasati kayat ko din siya. Ang tagayan. Gusto na dyan, tatang. Ala, mapantan. Ay, ang aguray ka, anak ko. Kurang baydera. Kurang baydera! Tatang! Ay, sus! Imbagak ngamin nga hustom. Agawit tayo! Na. Bigat mo't gaya man. Nagsakit tulog Ikaw, nasaya at may, kanakaringkan. Good morning, bagay. Sika magayap. Ang over kasano ka nakaaway? Day ka, ti bagbagakin ka. Di mo na mo tilubong mo no nabartet ka. Nagyaman ka ta nagbalbaliwan ni Densyong anak ta. Anya nagbalbaliw man? Na, Sa bagay, nagbalbaliw tarak ta. So nga na, iyawin na kidirami. Dama lang ubar ko na parte kagpailangan. Ginggay ta. Ano Sanya ka ba tayo? Nagsakit lang araw ko ti ulaw. day ka, ti maganab mo. Na. Tapno makaring ka, iti kinapudno. Apay di mo tay pagsasawa ko nana. Tibas si takayaw nalakalintagan. Ha? Ngam no dakilain, narigaton. Ha? Day ka, kat mayarig kan ka alaklakayan. Kaskan ka nakulbutan, kikaw. Anya! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Nanang, tatang, agbayad akmanan iti matrikulak inton umay alawas. Ay, pasensya kayon nanang, tatang. Kayat ko nga iti makalpas iti panagadal ko. Iso nga anusan dak ko maapagadalan. Ay, anyan aya. Sa apay lima ka titarongken sitaw nakong. Wan nga raw. Ay, anyan aya. Mailumlum tayon iti utang. Basit lang nga anusan, nanang, tatang. Makaturpusak ton. Umadan iti panagturpos ko. Mala, padasan mi ti agdiskitar anak ka. Padasan ti umutang kani kumparek asimaw. Sigay, tapadasak mati umutang iti maestra kabsat kaw. Anong dak apagadalan, nanang, tatang? Tano makaturposak, kat adan natalgad apanggadak, syakto timang biyag kada kayo. Ay, rumbang lang Adong ti regregat mi kan ka. Rumbang lang agsubalit kantaw. Tatlo ang damot agas ti bambanog mi anak ka. Ay, pasensyakan pare minsaw Tawan ti kwartak ito. Tanay, kagap-gapok iti doktor. Ay, sayang. Kunak no anda kwarta ang paray. Agsakit ka magayam. Uwan nga raw na. Nairan-ranamot pare. Iso pasensyakan Ay, pagutangak nga tanaya.
Nay, ada nagpintas ako tsaya nagsardeng iti batog yo paray. Sino ti akin lugan iti dayta? Ay, tayo kwa paray. Tayo agpapautang iti porsentuan. Di ta kaaruba ti gagara na. Agpapautang paray? Un paray, ay dakkel ti porsento na. Ay, urayan. Mabalin ko siguro ti umutang kanya. Un kas itinakunakaw. Dakkel ti porsento na. Sana palay. Uray ta dandanimot agturpusan di anak kaw. Ay na. Mabiitan paray. Sige ta kasaritak man day tang agpapautang. Malasong rekasar. Anyat nagan mo itayain. Andi, tata. Sir Anday. Malasong reka. Ano samtoy balay may tamarmarban. Maminsan la ato doon ay tinapiksa. Marban to'y balay may. Ang pumintas tao. Ano makatorpos ti anak may. Ket madan itinapintas at trabaho. Ay, agbalinto a mansyon da itaw. Uwan gayam. Oray 10,000 ti utangag, sir. Kwa, tata, anya nga iti maikulateral yaw. Adda ka di titulo to'y lote kan balayaw? Ay, awan, sir. Tasaan mi daga da ito, daga iti kakabagyak. Anya? Adda ka di tarakan nyo nga animal? Baka, wenno, nuang, kasjay. Ay, awan, sir. Tayag sarot akal din ko ati adda. Isunti ikulateral ka, Inayon kumutay, dahi tayo agkarakrams nga asaw. Awan tata, lading itak. Ngam saan niya umdas na kita ak kolateral mo? Ay, anya ayat ti ikulateral ka, Ay, amo kun, sir. Adagaya maikulateral ka, madamag ko man, sir. Baro ka kadipay. Uwan, tata. Gusto nga ron, mayat, sir. Mayat launay. Iso ni Ana, sir. Inapintas nga anak ko. Hi, nice meeting you, Ana. Kastamat, sir. Ay na, jak lang pagaraw. At dagayam na pintas nga anak yo, tata. Ay, siyempre, sino pa'y kumatimalaan na nga, no sana siya. Sabagay mo't kiti, tata. Mala, panawan kayo pa'y, Tainak man mangisagana iti merienda tayo. Ay, siya ko, Ay, tata. saan? Ha? Kasarsaritan pa lang ni Sir Anday, anak ko. Sige, sir. Nagsarsarita kay pala iti anak ko, Mangtad ka man iti kwartam mensyaw. 10,000 sa ti inutang mo. Ngam apay at 3,000 lat inted mo kin ni Ana. Kawin at napapanak. Paanduak tinabati a kwarta. Ay umaya, ikuyog nagmat Ay saanin. Sali-sali kan tulay jay. Ikan kalat kwarta maun. Mabit lang Day tati sa nga ribo apisaos. Nantarong morak man nga ron mensyaw. Inak man mat agrilak. Dapay udik iti tuition ko. Ay, sapay na ibos, ti binulod ko a kwarta. Anya? Kasano nga rodan? Bayan, tawagak ni Sir Anday. Bumulod ak manan iti kwarta na. Nagadun ti binulod nyo. Ngam sa bali mat ti pangususaran nyo. Mailumlum kayon iti utang, tatang. Kastala ti biyaga. Sa nabalay, tanasingpot ni Sir Anday. Saan anaimaw? Hello, sir. Layunak mampay tay na utang ko ken ka. Takasapulan ti anak ko ti kwarta, sir. Sige, tata. Paunin niyo tanak yo. Tayo sa tipang tadak iti kwarta. Ay, uwan, sir. Kuyugat. Ay, sana tata. Makawayas mat siguro nga isiso. Ay, uwan matkindi, Ay, sige nga ron, sir. Ibaon ko ni Ana. Sa dinaw, ti pagsarakan niyo, sir.
Ay, kat padasa ma. Pasit lang, met. Sige na. May salatil mo. Alan. Nung mainom mo rito, itad ko magtantot utangan ti amang kaparta. Sige, Ana. Sa dino ti ayan. Asin Nakaring kan? Labs? Sir Andy, anyat ka kasawan da ito eh. Ay, ayatin ka, Ana. Nakasaganag ang mangikasarkan ka. Diyan kaya't di mag-iasaway ka na di atao, tatang, nanang. Idarum ko, taginundawayan nak. At dalagit din laok na iti arak na impainom na kanyag. Anya nga idaraw. Apay, di mo mapanunaw. Si kamot lat maibabain iti kasta nga ramidam. Wunmat nga may nana. Makiasawa ka kitday. Uray tabak nang ni Sir Anday. Di kanto ang rigat, iti sitong da. Anyat amok no pagadalan na kanto ni Sir Anday. Kaya nadan napasamak iti nagbaitan niyaw. Iso nga umanugot kaan, tagkalay sa kayaw. No kasta, mangala tayo la iti papilyo, sir. Saan tayo nga agsilibrar? Saan na masapol? Praktikalan ti biyag ita. Imbes agastusin tayo iti kasar, ipautang ko lagay, tapno ag porsyento pa'y. Ay, unmat kit di asar. Gusto ka. Kaya no makaala kami iti papel, makipagnaid kami tupay la dito balayo. Tata, ay, tatang, kunak kuma. Madama nga men, ti pan naka-renovate ti balay may. Una, awan problema ba? Ayos laag. Alanti, di yung pagsardangan ni Insan Ana iti panagadan na. Kakaisuna adandanin agturpos. Ay na, awan nga ron kwarta ama busbaus. Iso ama kiasawa laungon. Kastala tibiyag, kanakan. Oray atabak nang magdi mga asawa kan kuana. Ala, naibaga ngamin kanyak ni Insan Ana adi na kanoy ayaton di mga sawa kan kuana, ante. Ay salawasaw mo't na diya kasinsin mo. Anya saan? Ay ayaton na. Agim papakipot laday jay. Di kagdanan, Ana. Pagkadalan kan to. Ay ayatin ka, Ana. Ay ayatin ka, kunak. Sumbatan nakmet Maturog takit din. Di naktalikodan Ang nay ko, anya ka kadi. Di mo mas kitakyag ko. Masaksakita na. Kasano? Aging papakipot ka pailaan. Kat amok tumutla apagpatpatayan ng itikas taunay. Pakipot! Oh, kwartayo, tatang, nanang, sagdud 2,000 a pesos kayo. Wow! Ay na, adda pagpakulot ka. Adamat pagpamasans ka. Kanyo adda sobra. Pagpa-facial ka. Ay na, ay! Ino, dapat masobra. Agpapukisak, agpakulurak itibuaw. Patikida yan Sige, allowance nyo kanyak na tatang, nanang. Ikan kayo tumanan. Ay na, thank you manugang bay. Ay! Moving ka, parimen siya. Thank you, paray. Gagangay na tanda mga ron pagpapaubing. Ay na, imbag man, paray. Nakamanugang kay. Iti anda mabalin na. Iso ang gagangay na paray. Ay kahit mayat maapay nga iti balayo ti pagnana dandang agasawa. Madama ka nung kami ti pan nakarenovate ti balay da anday. Kastaya. Maan na tayo warwaras at magparay. Pudno aya, ngayon collateral mo ni Ana nga anak mo, kani Andy nga agpapautang. Nagkunamay. Isan met Palso na itada magparay. Umapala na kita agsasao iti kakasta.
Ay na. Gagangay ti adda manugang naabak nang Ay, word ka na kan. Kita am tirilaw. Ah? Ay, lagni na day tao. Intentay manugang mi day tao. Kanto'y kwintas ka. Kita nay. Ay na. Inted metla ni Andi na itaw. Ha? Kain, day ti postisaw. Ay, tay kang inanak klase ti postiso day tao kanakan. Nagmaya, sa daya. Aywan. Ay, oo na yan. Kas kay mo't labak nangan nga agas asta, Uncle. Ante. Gagangay ti adabak ng amanugang na. Ngam ante, Uncle. Kitaan nyo tanay. Da kayo, ti sarsaritaan dagiti tattao ditoy. Kan laglagi pa nyo kumatay pagsasao ako nana. Di mo pagparamag ti kwarta, asaan mo't nagtaod kan ka. Nadula amin day ta pagsasaw. Awan day ta. Sao-sao bannog sungula day ta. At ka din, Andy. Ay, ada sir. Ang nakaturog. Asino kayo ka di sir? Kaya na niya't masapol yung kani Anday. Nabayagan na sapsapulag jawanan ba na lalaki? Dakkel, di basol na kanya. Basaw? Nay, apay sir. Sigo da driver ko, Andy. Nagtakaw iti kwarta. Kan intaray na pa itilugan ko. Aniya! Manangan nilaw ang lalaki. Saan lagaya masyak ti asawa ti awanan bain nga ande? Peke ti papel ti kasarmi. Mala, bayamor. Uray ta natiliwdaan. Ipabalod na nanakaw. Awanan ba inday dya lalaki? Nang limlim mo lagayam. Kunak nupod no abaknang. Ngam agim babak ng lagayam. Saan namot gayam akwarta dagitin inted na kadata? Huwag nga ron na. Kasanupay itan. Sapay masikuga ko na tatang. Anya nga ron nga anak ko. Awatan tayo Pasensya kan. Ngayon pilit me, tipan na kiasawam kan ko anak. Ay, oray siya. Suri anak ka. Nagparparamag kami iti amam. Ngamanyan, tapadamot lagayam amamirmiraot na jay nga ande. Kan nagdakas pa'y gayam ti ugali na. Mala anak ko. Pagtitinulungan tayo abyaga, hindi si Kumbaw. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Nay, sino di agay-ay bakit? Parbangon. Ay, wala rin. Alas 4 pa'y lang, iti parang bangon. Ay, bumangon ka din kakitaan. Ang mga nanya ti bagan. Wanan. Mabit lang, insan. Umaya kon. Ay na, pasensya ka na, insan. Nagsapak namin ngayon, May. Win nga, Rod. Anya dito sinusungan mo? Gumatang kan itilakok alagdag, insan. Kalala nila kay ko iti taltanon. Ay, asino nga'y timayat nga agsida itiladdag kada kami. Saan mo't akayat dagiti anak ko tiladdag? Di na kayo kanila kay mo. Gumatang kan insan, imbag lang nga igatang ko iti bagas. Ay na insan, ingka isursur di talaod. Ado tagatang ijay. Mapanak at talaga di ta insan. Ang gumatang kamot ton Alam, itakalan kan iti 5 abaso. Nagadon? Dolaan 5 Ha? Ano laang mo tibayad ti may sa abaso ngay, insan? Ama si daw tilid bakit? Apa gimatang kay tinagado. Ay, ipilit mat nga minsan ibing. Ay, masyanak, tawan ka nung igatang na itibagas na. Apay, awan niya tati nakalapan nila kay na alam mo si Jekarayan. Iso kumati umay na ilakaw. Yung may na ka noon, wada makalapan na. Ay, unay mo't ngaminan. Nakakaasi ti panagbiag dagi dyan agasawa. Wen nga rod agmalmalam nga agkamkammal nila kay na ijay karayan. Ang no awan makammalan na, mapan mangala itiladdag ijay taltalong.
Umayak agla ko iti luddag. May isa palang gana tinaalan nila kay ko. Ay na, jak agsidsida iti kasta. Bakit aklang arudan pag sida anak pa iti landag. Gumatang kamutan nanang. Imbagla tulong mo kanyak nga agrigrigat nga anak mo. No nagadal ka kumaan na laing ededesan kumakas tatibiyag mo ita. Mangup-opisina ka kuma. Day tanto mo nakita na iti inaramid mo iday. Ala ni nanang, malagip naman ang tinapalabas. Nalpas daytan. Duwan ti anak may kanila kay ko. Ita, agrigrigat kayaon. Kita man talangam. Nagngisit kan. Gapo iti pa nagsursursur mo iti lundag kas kada kumporme dita. Bayam ka din tila nga nanang. Tinapatag, makabiro kak ti pagbiyagan me. Iso gumatang kayon Kurang pa'y amay sa akilo abagas na ito'y naglakwak. Ay na, ado ti bagas may. Ingkalat tamang kaod di ta pagbagasanan. Kalalak iti pensyon ko. Gimata nga, iti kagudwat kaban abagas. Mabainak. Ingka kid din. Ingka mangalan, mabisinan nagiti apukok. Mapanak lang ang naglako nanang. Yak kaya ti agdawat-dawat. Apay, kaya't mo ayati main-initan dita, kan mabambanog amagmag na. Sige man laangan. Inak mangalan. Puskulo kun ati rupak. Ay na, agim babain ka pailaan. Lakay, basit tinalakok aluddag. Nauma ka nung dagiti tattao agsinsiday ti luddag. Nagsakit mo ti saka ka mapaparan iti danong bakay. Aglupsitin ti saka. Daytoy bagas nga isaan ko, impadawat man ni nanang. Masyan manan kadagiti apo ko na. Amano mabisinanda ka no. Day tapay ti jak kayat bakay. Dumaw dawat talatan ka ni nanang mo. Iboy-iboy nanto manin dagiti impadpadawat na. Ay kat pasensya amlatan ani nanang. Kasday na talaga. Ngam na asi. Bakay. Nasa isayat sa no agabrod ka. Idi pa'y nga ibagbagak day taken ka. No idi pa'y kumaapinalubusan na. Saan akas to'y karigat ti panagbiag tayo ita. Problema mo't nga minti kwarta nga usaram. Adda mabirukan. Nalakalaang ti mangipamuspusan. Lakay. Insan, pautangan na kun pangaasim. Ay na insan, kaya't katulungan. Angam kasano nga rod, kat awan mo ti kwarta. Makabulan ko lang iti Hong Kong, mabayada kon ti utang ko kan ka. Awan nga minan ti amo ka sa balya pagutangan. Masyan ka motan akanyak, insan. Ada kwarta mi kanila kay ko. Ngam usaran mi dayjay, nurugyan mi manan ti agtalon. Kapapit yumot. Huston to no makabroda. Adan ton maipawit ko. Oray interesan pa'y no kayat mo. Sigurado ka, abayada mo't laadagos? Wen insan. Oray interesan pa'y iti 5,000. Okay laang kanya. Agflightan ni bakat ko. Makapanan ni Jabro. Anya, Uy, nanang. agflighten ni ibing ko nam. Na, jak among agflighten In sekreto milang nanang. Ket ita, matungpalan ti arapaap may. Ara pa, apyo nga. Bumak na nga. Flight gaya man ni Ibing, bakit? Wen, inton Sabado ka nun ti flight na. Nakaamwam? Nasabat ko ni John. Kastaw na itiragsak na magmag na. Ipampanakil na ita amin na masabat na, nga gabrudan ni bakit na. Ay kat, asino mo't nga, iti saan amaragsakan. Siyempre, saan dan ngagrigat? Papay, basta nag-abroad, saan ang agregat? Agnam ay daa. Kitaam di anak ni Nana Linda. Nagabroad di inauna abaruna. Kitaam, mayat itan ti biyagda. Nagdakkel di balayda. Kanduan ti luganda. Ay nabakit, narigat tagbilang itipiyag, no di pa'y napusan titlaw. Sa bagay. Kita amlangan ni Rosa. Mano atawon na abroad. Hanggang di na pa'y naipatarimahan di balayda. Alamat? When ta pinagadal na dagiti anak da iti kuleyo. Ita, adda nurse nga anak na. Anya? Nurse ay di balasang na. Katuan, registered nurse
Apay, di mo aya nakita nga agjut-jutin ijay provincial hospital? Kastaya. Wen, iso asigurado ti banligay, no agabroad ka lakay. Dayta, akit no amuda nga usaran ti kwarta matgadan da abroad. Angam no saan? Ay sos, saan tayo nga mo na niya ti mapasama? Sa anak ko na makitaltalon, pare. Si Kantulangay. Tapay pare. Nag-abroadan di bagat ko. Agnam ay kamen. Ha? Imbag kayo pa ya? Dimtungan ti swerte ti biyag yung agasawa. Gat kas tala ti biyag ka. Kat inton agipaw it ni bakat ka. Sobran tong nga aramatan may iti pagkasapulan may. Adan to pa'y paginumtan iti anak, pare. Ag video kinantan. Adan to pa'y pagmadyo ngay. Pare. Oo. Di kagbilang iti biyag, no di pala napusan da ititlaw. Narikat dayta. Anya? Pare. Makitam da jay. Di ta anak kalugan di bakat ka. Dayta eroplano. Ay unay gan pare. Saan mo't nga aeroplano dayta itudtudom iti tangatang? Anya saan? Anya ko man? Helicopter dayta pare. Aya. Naimas mo't lang tinlutok atin mo lalakay. Puro mo't sayote kan bolong ti pareya. Ay na nga di manok na. Bakit? Ay katsindan, dagiti anak mo. Imunada nga minan anangan, tama pandagi skwelan. Ay. Agan anos ka kadilakay. Ay. Bakit? Dandani man hindi pa nagtatalon. Di pagtalon ko Ha? Apay nga naklat ka. Kunak, di kwarta pagpunak ngagtalaw. Adakin ka, sana ya? Wan lakay. Ada kanya. Barang no agswerte tamanay. Kit ato ti maapit ta. Barang Ay, una yan. Nalagip na dyan padulin na apagtalon na. Ay, nakasweldo nga tan ni Ibeng ija Hong Kong. Mabalin ko mat siguron asingira. Makabulan sa Nebing ijay Hong Kong. Makabulan na iti Domingo. Ipag. No kasta, nagipawitan iti kwartayo? Ay, manumot nga iti pawit na. Ay, saan tayo nga rin na nagpawit? Ururayag ti awag na, numano ti ipawit na. Ay, kasta aya. Manipod di nag-abroad. Jakon na pa nagkamali di karayan. Jak mati nagmulmula iti natang. Taurayag latan ti ipawit ni bakal. Ay, bayaw. Pakibagam tuman. Bayadan ng tukuma, di binulod na kanya. Anya? Na binulod na ken ka? Wan, kunana nga usaran na iti panagabrod na. Kunak na saan asika tinagutangan na iti inusar na? Ay, siyak. Nasurok 40,000 ti binulod na kanya. Aya? Iso apang nga asim. Ibagam kan kwa na, tabayadan nan. Tausaran mat nila kay kung agtalong. Papayakin mo tong dagiti apukok, John. Kuna dya inauna, awan ka no ti balbalunan day di pagadalan da. Kimutong dayamag. Apa di mo madlaw? Kimutong da. Kasi damot ano di mo ikan iti balon da ama panag-eskwela. Sapay nagadayo ti eskwelaan da. Ay, kwa, nanang. Anyat serbi ti panagabrod ni Ibing ngay. Saan pa iba ta nagpawpawit? Ay, kastaya. Ang sika kuman at agtrabaho. Tapno adamot gastusan yung aga ama. Ha? Apay, agururay kalatan. Agtugtugaw kalatan. Ha? Kasanon ti pamilyam no kasta ka. Kwa. Patayam iti bisen, dagiti anak mo. Ay na, nagpintasan ni Ebeng. Kaslasaan nga iso. Nagpudaw matan. Straight pa yan tibuok na. Ay na. Bakay? Anya day takit kita dita? Ay, umay kaalakay. Umay mo kitaan dito impos ni Ebeng a picture na iti Facebook. Tag? Kitag man? Oh, kaslasaan nga iso anya. Ne. Kita ama. Nagdakkel mo tanday taritos na. Saan laday ta?
Kita ang tikwentas kan bracelet na. Ah. Ay, sus. Kaslamatan balasang ni Ibing iti dita picture na. Nakakit-kiting ti short pan na. Wan, kita ang pay daytoy may sa picture na. Kadwa na dagiti babarkada na. Ay, unay. Nagpintasan dita restaurant na pangpangananda. Kunana, nangina ka no ti makan dita a restaurant. Ay, sus. Sabali na talaga ni Ibing. Bakit? Kaslamatan nagsubli iti kinabalasang na. Huwin nga rod. Sige, mabiit lang lakay. Taag komentak man. Bakit? Awanin ti allowance na giti ubing. Agipawit ka mata. Ay, unay kabatan. Kay papawit ko lang, hindi na palabas alawas, dumawat ka manan. Manumot la di 5 mil ngay. Anong usap ka? Di ka kiti agyaman, tanda pa ipawit ko kan ka. Kunak man no, 25 mil ti sweldom dita. Apay ngay tali 5,000 lang mati ipawpawit mo. Agdamot paggasgastusa. Alangan mo't ngay pawit ko amin kada kayo. Anya ko mati paggastusan, ket libre ako nam. Libre ti kanag. Ultimo shampoo, sabon mo. Tinadamdamagam. Agi pawitak tulak ta. Agimpod kamat namin Agungit ka man ako na akon. Imbis ko maanalailo ka. Unay ka matoy. Bakit? I love you. Nagbadoy ka. Nagkorni ka. Tinay bakpagan. Ala sige, babayan. I miss you. Bakit? Bye! Inidip na. Apay kastoy mo tanti mapaspasama kada kami. Apay ngayon. Bayaw, umay kumansingiran dya utang ni bakat mo. Kasapulan nga minan nila kay ko, tagtalo nun. Ay na, ipag. Awan pa yung pawit na pagbayad ko. Anya? Awan! Kasano may bagamday ta? Kat kompleto mati alahas na no agpicture da ijay Facebook. Makitkitak namin kat. Nagpipintas tibado na. Kastamot ng dagitibag na. Nangina pa iti pangpanganan da restaurant. Anya, anda nakita makasta ipag. Ne, diyak ka mo dahi ta Ay na, kadno ka na yun nga agi-post iti Facebook na. Ipakita to kan ka Iso nga awan ti rason tapno saan ang makabayan ni Insan Ibing. Ay, masapol nga agbayad. Apaan nak nila kay ko no jak maipakita kan kwa na ti kwarta nga igigamak. Nga impabulod ko kan ni bakit mo. Tata, saldaan nyo man. Dito nakaipatakderan ti balay may pangasiyaw. Diyak ko makayat. Ay na. Nakakasimot tinday talangam. Kasapulak namin unay ti kwarta. Tanay, awan po saran dagiti ubeng. Malangaraw, di mo ko maipangina mata. Ang mga nodyak mo't kabailan ti presyo na. Uwan tata, kasapulak namin unay ti kwarta. John, lakay. Ibing bakit? Ay, adakan. Kailikan. Aguray ka man. Apaya nagawid ka. At saan pa imot analpas ti kontrata mi di Hong Kong? Lagay. Na-terminate ang iti trabaho. Sige, umulit ka man pa. Lakay, pakawanan na. Basol ko no apay ang na-terminate ak. Naglablabasak ngamin. Kan ado tinakautang ak apadak a Pilipino iti abroad. Anya? Pakpakasya ka na kayo, nanang. Makipagnad kami, paila ka na kayo. Hay, pasensya kayo nanang. Awan pag naudan min. Tain saldamot gaya man ni Jun ti balay mi. Kanya nga rod ngay. Uwanan ita, marik na yun tiriga, ti ado ti utang na. Sayang laeng tinapintas nga oportunidad mo ya abroad Ibing. Ay, no kumata nagim imped ka, no inornong mo ti swildom, saan kay kumana kakaasita? Kat si Kamat, John, nagbalin ka nga ambisyosaw, ka nagbilbilang kay tipyat, adi pa'y napasaan dagiti itlog. Anya ngay, makita yon ti bunga ti aramid yung ita. Sige, agnad kayo nga ro dito'y balay. Angam nay, agtrabaho kayo
tapno makabangon kayo manay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama, sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak, ken adal napidot yung nga adal reno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video, ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang, agyaman na pagayam.